open door, and I can feel at home in this world and more. I got a mansion just over the hilltops, in that bright land where we'll never grow old. Kalimti, o kanuna inom dumi,
pagtagpitik sa orasan, dunay kahulugan ang tanang binuhatan. Gitanaw sa Dios samahan, matagot siya ato saligan. Paniguro kay ang yawan aning kamot sa paguba sa atong kaugmaon. Giya sa Dios dili mawala, mawala. Pitik sa orasan, dunay kahulugan ang tanang binuhatan. Gitanaw sa Dios samahan, matagot siya atong saligan. Matagot siya atong saligan. Matagot siya mga kapaglaom, di ba makaluya ning murag ikaw rin aning kamot but no one appreciates you? Tinuod yun na mga kapaglaom, usahay bitaw no murag gusto na ito mo give up, then tapos kung naatay problema, naapagay lahi nga problema mo abot. But how did Jesus respond to this? Or how we do respond to this mga kapaglaom? Ato kini nga pagasturyahan only here in our program, The Power of Prayer! Prayer. Isa ka mabugnawong gabi kanatong tanan mga kapaglaom no. Happy midweek kanatong tanan. We praise the Lord for another night, another day nga iyang gihatag kanato to commune with him diri sa tonga programang The Power of Prayer. And it has always been our great privilege to share with you prayers and thoughts about God's love mga kapaglaom. Busa sa atong i-greet ang atong mga kapaglaom no nga naminaw karon sa DXBH 103.7 Tangub City. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga kapaglaom. Usab atong idunol ang atong pagpanimbaya sa tuwang mga administrador dinhi sa kasadpang Mindanao ug panguluhan ni Pastor Binasahan, Pastor Guting and Sir Bargamento. Maingon usab sa mga directors ato ang studio manager Mrs. Hara Rose Hill. Maayong gabi kanatong tanan. Once again, happy midweek kanatong tanan mga kapaglaom no. And gusto nako i-greet most especially ang atong nga FB and YouTube viewers. Daghan kayong salamat for being with us karon nga kagabhion and ang hinaot mi nga kamo jud makigkauban namo hangtod unya no sa pagtapos atong nga The Power of Prayer. And if naamoy mga padungag, mga comments, reflections, or prayer requests mga kapaglaom, ayaw mong kaulaw o comment niya na sa atong nga comment section aron ato na nga mabasahan later and ma-appeal sa atong pag-ampo inyong mga prayer requests. Yes, exactly kapaglaom siya din, no? Actually, mga kapaglaom, we are in the third night sa ato ang week karon sa ato nga series and we praise the Lord. Makikauban na usab nato pagbalik ang atong communications director din sa Western Mindanao Conference. Walay lain ng ato ang abadasigo ng aktibo ng director Pastor Pastor Abel Vergara. Pastor, maing gabi. Thank you, maing gabi. Maing gabi istanan, mga kapaglao, mga kaingsunan. Happy Holy Week and happy midweek kaninyong tanan. Yes, and right now mga kapaglaom, sa dili pa jud kita musugod sa ato nga topic karon nga kagabhion, ato nga gihangyo si kapaglaom Rene Boy para sa pauna nga pag-ampo. Akong gihangyong tanan, wherever you are, let's pause for a moment, let us pray. Our most gracious Heavenly Father, you are the author of our lives. We thank you, dear Lord, for this middle of the week that we are gathered together through virtual to reflect your words and to learn from you. May it be, dear God, that you will send your Holy Spirit to be upon us always. Thank you for everything. Forgive us from all of our sins. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you so much, Kapaglaom Rene Boy, for praying. And right now, mga Kapaglaom, ang ato nga topic no for this whole week is all about the Lord's Prayer. Pero ato ni siyang gi-put into details, which ang ato nga pag-asturyahan karon nga
kagabihon is all about Jesus asking his disciples to watch and pray. So the Lord's Prayer, watch and pray. Yes, exactly, kapaglaom Shandy. And mga kapaglaom, kung aduna ka mo'y Biblia sa inyong atapad or inyong electronic Bible, i-abli kini kay tungod ang ato ang text makita sa Matthew 26 verses 40 to 41, mga kapaglaom. Akong basahon din hi. And he comes to the disciples and find them asleep and said to Peter, "What could you not watch with me for 1 hour? Watch and pray that you enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak." Pastor Abel, unsa may ato ang background story dayani? Si Jesus niadto siya sa Garden of Gethsemane. That was first day night, midweek o kanang midnight na ni siya, few hours before the crucifixion. So nagampo siya dito sa hilit-hilit. Pero ang iyang mga disciples gibiyaan na dito dool sa gate. Onya sa paghumanay ang first series sa iyang ampo, mibalik siya na nga tulog. Mao nang ingon si Jesus kasi nagkasimpatay siguro siya nga. Gikapoy ni siya. Willing man sila mo ampo pero natuog man kaya flesh kapoy naman. So Pastor, no, sa kanina tong verse atong makita, mabasahan nato diri nganing ingon si Jesus that you may not enter into temptation. Motong niingon siya watch and pray pero nangatulog sila, Pastor. So gusto na mo mabal-an gi-specific man jud sa ginuoning word nga temptation. Murag na siya nabal-an, Pastor, nga muabutay unsa man ni Pastor. Actually earlier in the chapter gi hisdugutan na sa Ginoo unsay mahitabo niya nga he will be itugyan siya sa mga rulers, religious rulers, unya iaresto siya, unya ilansang sa cross. Gisultian siya, wala magkulang si Jesus Christ sa pagpahibalo unsay mahitabo. So gisultian siya lang magampo mo aron dili mo madala sa pagsulay. So mauna siya, he was talking about the arrest, the trial and the crucifixions. Nga they will be tempted to leave Jesus Christ, to deny Jesus Christ, and it happened sa ato nga sunod nga mga episode. Ano, kanang murag somehow mga kapaglaom kung ato bitaw nga balikan ang nahitabo, no? Betrayal, sakit, sakit kayo. Especially when it comes from the one nga imong gi-concern. Pastor, no, murag si close friend. Mga close friend yung gitutanan ang disciples ni Jesus. How about you kapaglaom, Shandy? Ako, grabe, sakit kayo na yan na kapaglaom, Renny Boy. Kay, of course, close friend kay nimo, you know, nga who's with you through thick and thin, nga maminaw sa imuha, sa imuhang mga problems and everything, nga maabot na day ang time, no, nga inana ang mahitabo. Karang, para lang makarelate bitaw. Kita team man ta din hino unya nay usa nga maghudas bitaw nga maura po imo guba sa ato programa sakit lisod kayo basta mo ingo ana na hitabo lala usa nila ja treasurer niyo tigan mo nag sakit kayo. So Pastor, we wanted to know kung kinsa ni siya nga tawo or kinsa ni siya nga disciple ni Jesus Christ. O kani nga tawo may sunan gituhuan kini sa mga scholars, he is the brightest in the group. Wow. He's the brightest. Lantip gyud pag una-una. Maayo gyud kay sa terms of management, may kay siya. He is the treasurer of the group, no other than Judas. Guwapo ba kay nangalan nga Judas, pero after the event, nobody wants to use the name anymore. Agi sa negative connotation nga traitor ba. Ginoo. Ngayang gitraidoran, suod nga higala, gawa sa suod nga higala. Ginoo pag gyud iyang baligya. So going back to the context, Pastor, no, nakita na to how Judas has betrayed Jesus. Pero balik ta sa prayer bitaw nga gi-emphasize ni Jesus dinhi. Unsa day ang temptation day, Pastor, gyud para sa imuha? Oh, ang context ani the temptation of rejecting Christ. Wow. When we reject Christ, we reject everything. We reject eternal life, we reject everything because he's the source of life. Muna nga, matental ta nga, biyaan sa Ginoo, mabugnaw ang atong pag-alagad. That's the greatest temptation, to leave Jesus Christ. And it did happen to the disciples. Pero ang good news nga, kung masayop ta, we can start all over again with Jesus Christ. Wow, praise the Lord. One thing lang bito, yun kapaglaom Shandy, no? Kapaglaom Pastor Abel, mga kapaglaom, one thing that I really admire Jesus, imagine na, Ginoo na si Jesus, but He Himself is always praying, mga kapaglaom. Yes. Unsa may imuha nga stand ani kapaglaom Shandy with the prayers of Jesus. Prayers of Jesus. Grabe kini mga kapaglaom. Kay kabalo magod si Jesus, no, anak siya sa Ginoo. He knows nga ang Ginoo na always gid sa iya makigkauban. Pero nabuhat gid gyapon niya to pray always. No,
ato gyud na nga hunahunan mga kapaglaom nga even Jesus himself always prays and asks for the Lord for such things, guidance, for help mga kapaglaom. How much more kita no nga murag layo ra kita kay Jesus Christ no kay kanang sa ato pod nga world karon, especially in our times today nga grabe na kayo ang mga temptations, grabe kay ang kalisdanan. Always yun dapat mo come into our minds to pray for the Lord, not only kanang mag-worship dili lang but our daily meditations nga to sa Ginoo. Exactly. Kapaglaom siya, di makapaglaom, since ang ato ang focus for tonight is about the life of Judas in this particular verses makapaglaom. So we will be talking about sa personality ni Judas. Yes, Pastor. No? Like how come nga with all the treatment ni Jesus ilaha nga anong nabuhat man gud niya nga mo betray? That's very good question and that is very difficult question. No? How come? There are many possible answers to that, pero we will not focus more on the theological aspect. Kaya wala tayo panahon, we'll just focus on the lessons we can learn here. Mm-hmm. Nabuhat na niya is because one possible answer is Satan was using him. Yes. He was used by Satan. This is actually the great theme here, is the great controversy. There are beings we do not see, but they are present there. And one of them used by the devil is Judas. In fact, Jesus named him Judas. Oh. Devil. Gitawag yun ni Jesus nga devil. Yes. Oh. So, yung nana siya. So, nauna siya. Nga from the birth of Christ, Satan was already there. Because he wanted Jesus Christ not to go to the cross. Kaya kung maka-add si Jesus sa cross, that's the end of their provision. Yes. Wa na sila'y kaluwasan kung si Kristo malansang sakso. So, by all means, ang mission ni Satanas, dili siya maka-add sa cross. So, tanan all throughout the life of Christ. Ug kani katapusan na eh. Iyang dugmukon ang kasing-kasing ni Ginoo nga di gud siya magpalansang didto kay maklos na ilang provision. Judas is used here. Judas is used. So we can say it mga kapaglaom no nga no matter how nga si Judas gan himself very close na to Jesus Christ, pero nabuhat gihapon nga na tempt siya ni Satan. Grabe kaayo kadako ang betrayal kay close friend siya ni Jesus, kanang kauban sila perminte. And we can see the experience especially when it comes to a close friend. And just like Judas, so some of us mga kapaglaom also we experience this kind of things. Yes, no betrayal in many situations. Pero mga kapaglaom, there are also some kinds of betrayals nga wala to nabaw. Yes, we look forward. So, kay Judas na kaniyang betrayal to katong iyaha nga gibaligya si Jesus Christ. But we know, we must know also mga kapaglaom, there are other forms also of betrayal. So sa what kain, are you know, these kind, Pastor? Yes, Pastor. Kanang sa ato ang karuna tay record sa 7 churches bitaw sa Revelation. These are forms of betrayal, like Jesus accused the church by leaving their first love to Jesus Christ. Kana bitang bago patang nabautismuhan, init mangud kay atong pagpangalagad sa Ginoo, pero magkadugay magkabugnaw man. O sa Biblia giisip na siya nga betrayal, para siguro sana magtiayon nga wala na kay ko nagtagad niya, you're betraying your relationship na. Another one is to begin to tolerate false doctrines sa church. So context sa church, na anay nagtudlo og laing doktrina, gipasagdan lang nato na. Yes. Mahiluan na to ang ilang gugma sa Ginoo, mawala na ilang loyalty, mawala na. Another one is false teachers to spread their doctrines, or almost similar to that. Pero kanang ganahan ko aning kapaglaom Biboy, kaning number 4. Fail to perfect works, our works, and not be watchful. Gustong basahon ako na sa kapaglaom Shandy. Kana lang po, so Revelation 3 verse 3. Ang imong mga buhat, wala ko makita nga hingpit sa atubangan sa akong Dios. Muna sa nga, is a challenge nga, matubang ta din na ready good ta kay maulawan ang Ginoo, mabitray na tuwing isang unsa man yung mga detestahan ni nga palto palumalo mga atubang sa kamerang wala na andam. Yes. So sa atubang sa Ginoo is a form of betrayal. We're not perfect in the world. What I'm saying is we do our best to give everything to God the glory. Yes. Actually, Pastor, no, kaya nagbitaw ko nga kining in our ministry, dili gyud nga kanang for the sake nga ma-comply lang nato or what. Oh, yes. Because we are doing the ministry for the glorification of our God. Ato ang nagun ng Ginoo, kung mubuhat tag best for someone para malipay sila, how much more we do this our one best, yes, to our God. Muna nga, makaingon ko, Pastor, nga, if you fail to plan,
you are preparing to fail. Yeah. Oh. Yes, that's right. So I see also kapag lover ni Boy na this is a sacred one, no. Kailangan yun daw, we must be careful with this, especially kay natay mga viewers, no, nga we are giving to them the message of the Lord, and also mga siya mga kapaglaom, we can see in here the power of prayer nga ato gyud ni nga kanabitong i-apply sa atong self, just like what Jesus did nga gusto niya yung mga disciples to pray for them. And yes, Pastor. Sa Tagalog pa na kapag laumibod, hindi pwede ang pwede na. Yes. Pwede na, eh. Hindi pwede ang pwede na para sa Panginoon niya. So, yes. The best, the right way of doing it. Yeah, muna ang makapaglaom that it is always our prayer which will help us, which will fuel us to do our best to our God. Because if we rely on ourselves, we can do nothing makapaglaom. Muna nga, through God's power, through our prayer, through the power of the Holy Spirit, we will be empowered. And Pastor, no, nindot kahit itong mga kuan, forms of betrayal. Mm-hmm. But above all those forms of betrayal, Pastor, napabaylain? Naapa, kaning being lukewarm. Kana maalagad ta nga ganahan mo simba usahay dili. That's a form of betrayal. Mm-hmm. Sa Ginoo, kung imo nang basahon ra, iluwa na sa Ginoo. Iluwa sa Ginoo. Dili ka init nga Adventista, dili pud ka bugnaw. Alang-alang bitaw. Ingon ang Biblia, igaluwa na ko ka, pero wa pong ingon nga iluwa na. Napay chance, no? Init-init ka. As another form of betrayal. No? Pero Pastor, no, human as we are, we do really have tendencies makapaglaom nga, kanang usahay, dasikita, then usahay, kanang natin, yes. Makitaan nga, especially kung mulantaw, bitaw ta sa itong mga leaders, then nasila yung mga weakness, murag, mo-action po taog yes, ka, right. Kabugnaw, Pastor. Oh, oh. But on the other hand, unsa man ang ato ang angay buhaton, ani, kung maka-experience ta ani ng mga circumstances? Ay, di ta magpadala. Ay, for example, concrete examples, nagdali ko ato gikan sa ako sa ka-church kay muadto ko sa ka-church pagwali pag-abot na ko dito sa church kay ang sulod dito sa church dili tawo mga kanding na-appeal ko kaluya so asa nang itong mga tao nga wa naman diri kay mga kanding naman na-appeal ko kaluya kasi dili na imong address nga nato tinuod na siya kanding na sulod dito pagkakita nila niabot ko nangabot ang mga kaigsunan nagsayaw-sayaw kay mga hubog ingon ko di na ko ganang pastor oy ma-appeal man tag kaluya no. Pero kung makabot ka simbahan nga dasig maapil po tag kadas matakdan bitaw ta matakdan ta pero exactly. We have to fight for that dito magpadaog ana padalatas kaluya nila something like that mo na makapaglaom no it is really important nga ato gyung hunahunaon that the Lord will has always giving us instruction to watch and pray para malayo gyud ta sa temptation because when we are away from God there comes temptation and maski pag unsaon nato there are many forms of betrayal which we can achieve not literally achieve which we can commit in our life kapag laom chandi kini ato ning i-base atong personal level was there a time in your life nga you think you feel betrayed by whom yes naay times no naay times friends ay, friends ang ina friends muna nga ato nga time adi lang ako masulti ang name adi lang ako masulti ang name pero during that time when I knew grabe kayo ang kasakit tungod sa kasakit I was able to cry so hard yun so hard during atong time sa school the hardest part in my school moto nga ato nga time even though I feel so hurt grabe yun murag yung ikumot akong kasing-kasing I just prayed to the Lord na hopefully dili ko kanabitang makadu something bad nga to sa ilak I don't want to do that I don't want to do the same sa ilak mo yes. Silang gibot sa kuha praise the Lord and with the behavior that you are sharing kapag laom siya din I could really tell that your parents have raised you well. Okay. Yeah. It's about the family upbringing. Pero mga kapaglaom na ako'y kining kuan pastor, na ako'y na hinumduman nga saying kining the greatest betrayal in our life is not about being betrayed by our friends nor our family, but we are betraying ourselves. Oh yes. Oh, pastor, what can you say painful. About that? Mo agree ko ana. Kay imo na ganung kaugalingon, yang gibetray pa nimo imong kaugalingon. Ragi kalaban ni imong kaugalingon. Si Jesus din he as prophesied, mingon siya, I like this statement. Oo, ang akong suod nga higala, nga gisaligan ko, nga nakakaon sa akong tinapay, nag-alsa sa iyang tikod, batok ka na ko. Sakita, Pastor. Sakita kayo na kang Jesus Christ nga, iyang tinunan nga, budhi kaniya ba, best friends. Maunang maglikay tayo magigsunan, no? Let's always pray.
kay Satan may use our best friends. Kana bitaw buhi nga magtiayon is more than best friends. Yes. Pero mag-abot sa kurti, mag-abot sa kurti, tanang sikreto sa asawa, na ipanggawas na dito sa Facebook, rabag yun. Tanang bana dito na sila ipatulfo, Pastor, no? Ipatulfo pag yun. Mga best, they are more than best friends. Pero, they are actually one flesh. Oh, pero one thing akong i-share, Pastor, no? Ako wala pa magigwaan lang sa mag-asawa ng stage, but shout out dahil sa kong special someone, Beverly Ortiz, na aya sa mahayag. Yes. Kailangan ko, Pastor, ito, makaingon dyan ko, no? Makatestify yun ko, Pastor, nga, when you are in a shaky part of your relationship or you are in a trouble, the only way bitaw gid makapaglaom to redeem yourself, to reconnect with each other, not just with your relationship but to God, only through prayer makapaglaom. Pastor, actually kung naay mga kakuan din, we will pray after the prayer. Murag magaan lang imuhang pagbati, Pastor, no? Kay sa prayer mahabwa nato atong emotion, mapagawas man nato. When we pray, when we cry, makagawas ato emotion, so but we feel good. The thing sa to ang story, Pastor, ba si Judas wala yun siya ka-pray? Oh, nagtuo ko nga pray. Pero kung mo tas unahan yun, usag yun ito, he was mistaken. He was mistaken. Ang iyang belief, nga og ibaligya niya si Jesus Christ, niya, makatilaw si Jesus Christ sa Roman sword, mugamit siya sa empower, unya, establish na sa iyong kingdom. That was his belief. Allah. He was mistaken. Mao nang ingon siya nga, wa sa kadaog sa konsensya niya, hikog siya. Nasayop siya. He was murasag si Paul ba nga mistaken zeal. Si Saul gusto niya pamatyon tong mga Kristiyano to defend Judaism, but later nasayop siya nga the Lord's plan dahin niya. So he was met by the Lord along the way, nakasabot siya dito, but he was mistaken. So kung pag-ampo, nagtuo ko nag-ampo, pero it was a wrong prayer. Paul was actually praying to defend Judaism, pero nasayop siya. So, ano? Yes, Pastor, more bita ato makonnect kahapon sa ato ang topic, no, about this strong desire of ourselves. No, gabi yes. Iyahang katubit ang kahapon, just like but sa ato nga itopic kahapon nga kanang pag natay strong desire, magduha-duha tagpili, pero atong gipili, kato dito strong desire, which goes to nga dili na mao ang will sa Ginoo. Oh, distraction. Yes. Exactly. That's right. Umunang ako pitopon nga makonclude ng mga kapaglaom, it is very important nga sa atong decision sa kinabuhi, sa itong mga choices sa kinabuhi, we will submit it to our God. Yes. Baski pag usahay nga murag kuan, murag apiki gyud ni siya, but one thing is for sure, we need the guidance of the Holy Spirit. Yes. Mga kapaglaom, let's go back to Judas, Pastor. Ngano ka itong unsa may characteristics, or shall I say, yes, during ato nga time, unsa may nakapapush ni Judas? Yes. Nga gibetray gyud niya si Jesus. Usagod ni ana sa ato nga lesson number 2 diri, Judas betrayed Jesus because he was a lover of money. So nagingon diha, nai case diha nga si Mary bitaw tong perfume nga gibuak. Ingon si Judas, nganong wa ni gibaligya o gihatag sa mga kabus? Pero actually gisulti to niya kay he was interested with the money. Kay he was the treasurer of the group. Kuhaon to niya, kurap siya eh. Abi nimo kabaglaom boy, election ra ba karon? Magpili ta og mga officers nato sa government, not a lover of money. Yes. But a lover of people. Kay kuhaon na itong kwarta, maunang di tamo asin sa bitaw. Huwag nag-ingon diri, basahon ako, Brother Biboy, Matthew 26:14-15. Ingon din si Judas, unsa may inyong ihatag kanako? Igiin na niya mga pari, kung itugyan ko siya kaninyo, og siya ilang gibayran og salapi nga katluan kabuk, 30 pieces of salapi. He's a lover of money. Kaning kwarta, kinahanglan na ito na, pero sayop atong panlantaw. Disgrasya ta ani. Imagine ka Ginoong ibaligya niya. He was interested, that's one point. He was interested with the money. But of course, there is another reason deeper than that. He was mistaken. Yes. So muna siya, muna ikinayan niya. Kaya minang kwarta, makausap mo yung tao. Abot lang, huwag na kasi natin. Ako ka nang mapuno ganit kong wallet o kwarta. Nindot mo kayo lakaw. Pero walay kwarta akong wallet, huy-huy. Yes, that's right. That's right. So, karon mga kapaglaom, no, we really see nga, we should watch and pray and not
do not give Satan any attempts nga matempt sa atong kaugalingon that can lead us to many different things, especially sa atong main topic karon, which is betrayal. Weakness nato gamiton ni Satanas. Yes, that's right. Kita siya nga kani, kwarta na imong problema. Okay, makakwarta ka ni, baligyan ni Jesus Christ. Natempt siya, no, mga kapaglaom. So, muna siya nga, we should always watch ourselves. Pray unto the Lord. It is a tool. Kay maybe one thing can be warning muna siya nga, ato yun nga, protektahan atong kaugalingon. Let's pray to the Lord with that, mga kapaglaom. So, nindot kayo ang ato nga discussion karon, and later on, ato kini nga padayunan, mga kapaglaom. Join us here again, no, only here in our program, The Power of Prayer. Sees me and he heard my prayers.
Thank you so much for that wonderful song, no, sa ato nga mga singers. And mga kapaglaom, right now, ato nga padayunon ang ato nga discussion. Balik ta sa ato ang gidiskasan ganina. So, a while ago, we talked about different kinds or forms of betrayal. Yes. So, wala pa to nahuman dito, mga kapaglaom. Napatoy sumpay, no? So, Pastor, what are these kinds? So, katong nga time, atong nasturihan ganina nga, one thing that pushes Judas to betray the Lord is he's a lover of money. Yeah. So what are other things, Pastor, that pushes him to this? Lesson number 3 na to, betrayed by a show of affection. Ipakita niya nga, higugma siya, kunwari ba, gigamit niya ang customary nila nga greetings bito. Ang greetings nila, dili lamano, kissing. Yes, yes. Oh, pero kaninga kiss, lover's kiss ni siya. Pero si Jesus Christ, nakamatikod na. Sumingon siya sa Luke 22:47, Judas, inubanan ba di ay halok ang imong pagbudhi sa anak sa tao? Oy, so kabalo so, dyan siya dahil. Oh, kabalo si Jesus Christ nga. Pagbudhi ni kanimong halok nga lover's kiss, pagbudhi ni siya. So Jesus actually identified the motive of Judas, betrayed by affection. Yes. Sa ato kaninga contemporary na ay mga Christians bitaw nga, they capitalize emotionalism, simba sila nga, hilak-hilak, yes. Na kay abi nila na anang ginoon nila bitaw. Yes, Pastor. I'm not saying musimba ta nga walay emosyon, no, but it should not be the basis of worship, not emotionalism. In fact, it is the truth, okay, spirit and in truth. Una mo kutoy mga Christians karon nga moingon sila nga ang proof nga naa kay Holy Spirit kanang hilak-hilak na emosyon, mangligid ini struggle bitaw gyud na, Pastor, no, like for example kaning kining uban bitaw nga grabe kay sila makapush, grabe kay sila makahatag og emotional impact nga to the point nga ma-manipulate na nila ang tao nga basta hilak ka, you already have everything. Control na dayon nila, oh, control. Bantayana ni siya makapaglaom, no, because ako personally ganahan bi ako ingon ana nga feeling, Pastor, nga kanang emotionally mura gi-surrender nimo mo ko galingon sa Ginoo. Pero unsa gyud bantayana ani, Pastor? Ang kuyaw ani kay gamiton man gyud nga last nga strategy ni Satanas, spiritualism. Oh. So, ang mga tao madani ani kay siya nga kanigyot, experience gyud ni siya nga tinuod, pero actually they are deceived. Prophetic passages man sa scripture, last day gamiton ni siya sa kaaway. Uy, makita na to mga kapaglaom, no, nga kining kinidingon ani nga form of kuan, form of betrayal, like showing of affection, bantayana ni siya. Muna nga, sa kuha lang personally, murag makaingon gid ko, basahon na to ang katong text, no? Imagine ni mo, Judas, inubanan ba di ay ug halok ang imong pagbudhi sa anak sa tao? Gikuan niya, boy, ba? Murag ikabiran niya gamay nga merog, medyo diplomatic ang dating. Oh. Pero abi ni mo, naghulagway bitaw ko ani, pagkabaga gid siya gnawong kay ganaman. Ug ako ang ibudhi ang usa ka tawo, di na ko magpakita di ha. Kanabitan na ay ipapatay nila. Mangita gud siyag paagi nga di siya mag-connect dito sa crime, pero siya naa gud siya. Naa gud siya, no. or insensitive enough lang gud siya, Pastor, for that. Ang siya may mastermind, naa gud siya dito sa siya gud gauna. Siya nga akong halukan, mauna na pa niya. Yes. Putig baga ako. Mangurog-urog ko paingon sa Ginoo nga. Inubanan ba di og halok kay nakabaluman ang Ginoo nga, nakabaluman siya. So, it is very kanan time ni mga kaigsoonan, no, nga. Sa kaninga form, maskin wala pa siya nahitabo, no, nakabalo na ang Ginoo daan, yes, sa mahinabo. Exactly. Yes, kapaglaom siya. Di, and mga paglaom, batayanan yun nga itong mga affection, ato nga mga emotional feelings. Muna nga, sometimes in our life, when we are in emotion, buhat nito mga decision nga, abrupt, Pastor. Yes, yes, that's right. Unsa man ang ato nga angay pud ani nga ang tao magyud kung emotionally disturbed, either positive or negative, they do not think well. Yes. Ang reason, right, ana because the blood, the oxygen that should supply the decision making portion, it diverts to the center of the brain, the emotional center of the brain. So kulangan og oxygen, kulangan og glucose, mga unay pagkaon sa atong utok aron makadecide tag sakto. Paingon dito sa midbrain, sa emosyon. So mao na nga ang magtangbag sa mga counselors, mga experts, do not make decisions if you are emotionally disturbed. Magminyo ka kay naguol ka kay naburus na. Uy. You see, major decision nga emotionally disturbed ka, so dili siya maayo nga ato, we are dominated by emotions.
Our emotions should be controlled by thoughts. Yes. And above all, makapaglaom, no, we should pray for the Lord's guidance, yun. Ngan hisa tong kinabuhi. Yes. And right now, makapaglaom, ato apod nga natuki na gyud ang personality ni Judas unsay nakapapush pagyud niya nga mo betray ni Jesus. Mo bisita na puta sa bahay ni Jesus, Pastor. Unsa man gyud ni kanang nasuko ba gyud sa Jesus sa iyang mga disciple tungod sa panghitabo. Dili lang kay Judas but as awal nga pagkadakop ni Jesus siya na lang biya isa na habilin didto. Wala siya masuko, nasubo. Nasubo siya kay nakasabot siya sa ilang kahimtang kay tao man gud siya. Nasubo siya nga mo na nabuhat niya, gitambagan niya, gisultian na yung mahitabo, ang tambag magampo, maka-overcome mo ni kung magampo, pero wala magbid siya mo. Mga nang mingon siya nga, the spirit is willing, the flesh is weak. Statement na nga nakasabot gud siya sa ato. Wasa nasuko, pero nasubo siya nga, maugnay na hitabo. Wala siya masuko. Gani, sa last episode na to, nagampo na siya dito nga, dili na iya ang pagampo. Isya nga, he prayed for his enemies. Wala siya nasuko. Walay tao nga magay mo na. Galatiguhong ka, lansang ka dito, niya ampu pa ni mo. Ako pa ato, bisag luwa na lang, luwaan ako to sila. And that makes nasuko. Us human, mga kapaglaom. That's our human tendencies. Mula bitaw gina nga, we need to pray always. Muna nga, mga kapaglaom, we want to ask and hear your prayer request. I-comment na mga kapaglaom, aron ma-appeal na to na sa itong pag-ampo para sa tuwa nga 7-7 prayer. Because I believe that in prayer, and the more prayers, there will be more power gid mga kapaglaom. Let us always ask God in prayer. So that mga kapaglaom na we see nga kanibita ang time nga nasubo ang Ginoo, maklaro man jud kaayo nga mahitabo ni because sa pagkangalan nga disciples niya. So muuban sila og aha ang Ginoo. Even the Lord asked them to be with him in prayer, watch them. So kanang ato lang yung makita kung unsa ka buutan ang Ginoo nga wala gid siya nahimo niya nga nasuko siya nila. Muna siya mga kapaglaom no nga to sum this all, Pastor. Kanang, what are the lessons, the main lesson that we can get from this discussion nato, from Judas and Jesus? So there are actually four lessons. Number one, he was betrayed by a close friend. Number two, betrayed by a lover of money. And number four, betrayed by a show of affection. And number four, betrayed by a mistaken disciple. Judas was mistaken in his belief. Daghan ba karon mga kaigsoonan nga mistaken sa ilang belief. And these are actually ideologies. Yes, Pastor. Example, kanang mga batanon nato kanang postmodernism. Siya nga, I should decide, not the Bible. That's right. Ako ang center sa akong kinabuhi, so ako mag-decide, not the Bible. That is the concept of postmodernism. Grabe na siya. So mistaken belief. Mauna nga, pag-abot ni Jesus Christ, di abitaw sa Matthew 7, pag-abot niya mismo nga, Ginoo, di ba nagpalayas mig demonyo? Nagbuhat niyo mga miracle, pero yung sa Ginoo palayo, wak ko kailan ninyo. Because they were mistaken. Abi nilag sakto ilang tinuhuan. Parehas ni Paul, abi nilag sakto itong pamatyo ng Christian. Maupod si Judas, abi nilag sakto ayang bilip nga og makatilaw ni si Jesus Christ og latig, gumugamit ni siya gahom niya, mustablish na sa iyang kingdom. He was wrong. So pag-abot bitaw, gusto ko na akong basahon ni, miingon dahin si Judas nga, sa pagkahibalo niya nga sayup siya, miingon dahin siya nga, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo nga matarong. Pero miingon ang mga pari, apan mitubag sila nga nag-ingon, unsa may amo ni ana, imura ka na. Siya ragyod ang niyabo. Ni, balik siya dito sa mga pari, iya giuli ang kwarta. Pero human na. Human na. Naging consequence. Muna mga kapaglaom, no, in our life, there are things nga, kanang we are mistaken with our thoughts, with our assumptions. And later na natin na-realize, nga dili dito siya mao. And yet, everything has done already and we cannot undo everything. And the best promise for that, Pastor? Yes. To avoid the, shall I say, if we have been mistaken, makapaglaom, what are the things or how can we avoid with this? Yes, we go back to the same advice of Christ in encouragement. What's in pray? And I like to read that when Peter was already changed, sa 1 Peter 5:9-10. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith,
knowing that the same suffering are experienced by your brotherhood in the world. So kanina hitabo sa ila, mahitabo ni sa ato. So kanang imong pangutana, very timely. What should we do? Be sober, be vigilant, and always pray. Mugid na giingon mga kapaglaom, no? Dire sa atong text nga, resist him, let us resist Satan. Dire, mga kapaglaom, muna siya giingon nga, let us brace ourselves, let us watch and pray kay basin wala na nato nabantayan mga kapaglaom. Yes. Nga naa na day ang temptation or padulong na day sa atong mga kaugalingon. So muna siya mga kapaglaom, no? Nga, we really need prayer as a tool mga kapaglaom to help us know about these things and to protect ourselves nga to sa ining mga butanga, because we know that without the Lord we can really do nothing and our life really is in danger. Exactly. Mga kapaglaom, muna siya nga karon we have already our prayer request, no, atong mga kapaglaom, and also output nga iampo ang atong mga kaugalingan, atong mga kapaglaom, pastor. Mm-hmm. With regards sa atong topic nga kagabihon, because we really need prayer mga kapaglaom. So here ako nga pagabasaon ang atong mga prayer request for complete healing, fast recovery, and medical test na diri si kapaglaom Ferdinand na, no, baby Chikoy nga nakaroon sa ICU, and ang atong mga katauhan, no, nga na-appeal aning bagyo nga agaton. So ang napagdiri ang good health and safetyness ang kapaglaom Riza Gidorio, Jenneth Baker, Adrian Mabayo, Alma Soliano, for spiritual aspect Jomar, and for projects plan for AMC Pagadian, sponsors for studio camera, and others sa atong VOY, ongoing VOY expand. Yes. We will also include pastor Ma'am Rogen Sherdo para, yes, sa iyang fast recovery. Mm-hmm. Sa iyang heart surgery. Napunta i-include dili lang kita ang magampo kanang gusto nako nga mo request ninyo mga kaigsoonan mga kapaglaom nga nauntay gamiton sa Ginoo nga mo donate og camera. We need more cameras. Yes. Oo, kay mag-cover me og mga programs, kulangan mi og camera. And we need somebody. The Lord has prepared to buy these cameras. Oh, dako mangyod at least mga 80,000. We will be praying for that, pastor. Uh-huh. No, salamat kayo mga kapaglaom sa makanunayon nga support yun, and join us together as we pray together these challenges that we have, pastor. Let's bow our heads for prayer. Our loving God, tonight we thank you again for this privilege, opportunity of having access to your throne of grace and mercy. Because of the ministry of Christ, He died for us, and then He sits at your right hand to be our mediator. And you said, no one can come to you except through Jesus Christ, because He is the way, the truth, and the life. Tonight, we would like to bring persons into your throne of grace through Christ. Na adinhi Ginoo, nagkinahanglan og complete healing, Ferdinand Nano, si Baby Chikoy nga naa sa ICU, somebody who is wounded, agaton, and then people who need good health and safety, si Raisa Hidorio, something like that, Janet Baker, Adrian Mabayo, Alma Soliano. Lord, grant them good health and safety. We are praying for Jumar for his spiritual growth. And also, we are praying for the project of the South Philippine Union Conference through AMC, the plan to establish a hospital in Pagadian. And also, Lord, we are praying for Hope Channel Western Mindanao. We need cameras, dear Lord, so we can cover all important events in the whole conference. Please send somebody, Lord. Use that person to give us the needed camera and other projects of Hope Channel. We are praying that your spirit be poured upon the people all throughout the division who are conducting Voice of Youth Expand. Our youth all throughout the divisions are all involved in preaching the gospel. Dear Lord, now is the right time. Pour out your spirit to the listeners, to the viewers, into those who are receiving Bible studies. Encourage, inspire our youth, and Lord, and protect them, that the work may give glory to your name. Because we ask this, in Jesus' name we pray. Amen. Amen, mga kapaglaom. We praise the Lord for everything. Ngayang gibhatag ka nato for the blessings and the power, the prayer power advice ka nato, mga kapaglaom. This is the most
common saying ningon diri, pray the hardest when it is the hardest to pray, mga kapaglaom. Oh, yeah. And you know what? Na ako'y ipakita ninyo ng promotional video para sa ato ang program this weekend. Let's watch this. Kung ikaw usa ka Sabbath school leader o membro sa Sabbath school class, igsoon para ni kanimo nga mensahe. Hi, I am Pastor Joy Coligado, Sabbath School and Personal Ministries Director dinhi sa Western Mindanao Conference. Ikaw akong giimbitar sa atong Sabbath School and Personal Ministries Orientation karong April 15 to 16 nga mahitabo dito sa Sweets Day Church Ramon Magsaysay sa Buanga del Sur. Aduna kitay mga banggiitang nga bisita. Una, ang ato nga South Philippine Union Conference Sabbath School and Personal Ministries Director mao si Pastor Abonjonito Kaini. Kauban usab kanato ang atong pinalangga og buutan nga presidente dinhi sa Western Mindanao Conference mao si Pastor Arnel Binasan. Igsoon, makita ay kita aron atong maplastar o mapadasig ug makibalo kita kung unsa ang atong buluhaton sa pagpalambo sa atong Sabbath School program sa Matag Iglesia. Ipahibalo usab nako na live usab kita sa Hope Channel Western Mindanao Conference. Kining tanan, iridikar ngadto sa buluhaton sa Ginoo sa pagpangandam sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. See you there, mga kapaglaom. Mga kapaglaom, we thank you so much. No, nindot kayo ang promotion ni Pastor Joy Coligado. Muna nga, see you this April 15 to 16 dito sa Switch Zamboanga del Sur. Kung wala mo kabalo, visit lang mo sa itong official Facebook page, Sabbath School and Personal Ministries Department of Western Mindanao Conference. Mga kapaglaom, right now, we are in the end part na yun. Kapaglaom, Shandy? Yes, no, mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa inyo sa pagkikauban na mo sa itong program karong kagabihon. Nindot kayo ang ato nga topic, mga kapaglaom, no? And Pastor, unsa man ang imo nga ikabilin ngadto sa ato, mga kapaglaom? Yes, I like to get the concept of Ellen White. Ellen White said, angels are eager to come and bring our prayers to Jesus Christ. Gusto sila magunahay nga mukuha, mudawat sa atong pag-ampo, ihato dito sa Ginoo. So I would say what Jesus said, watch and pray, and angels are ready to deliver your prayer to the throne of God. Exactly, mga kapaglaom, mo na nga the Lord will always be with us, and always remember, mga kapaglaom, nga temptations are everywhere. Dili gyud nato malikyan, like asa ta mo ato, temptations are always there. But on the other hand, look how thoughtful Jesus is, and He was still looking after His disciples after He has been betrayed, mga kapaglaom. Mo na nga, if we feel that we are mistaken, then we repent and reconnect ourselves to our God. Amen for that, no? And mga kapaglaom, ato nga makita unsa gyud ka sweet ang Ginoo. So we will talk more on this tomorrow here in our program, The Power of Prayer.